Sa panahon sa karaang kasabutan hangtod sa panahon ni Jesus o even in our time today, naagihapoy daghan present sa daghan nga mga mini nga mga propeta. Tan-aw na to sa magbidiay ning propeta. Gikan sa pulong sa Hebreo nga nabi. Ang pulong nga nabi nagpasabot sa usa ka tawo nga gipili sa Ginoo. So, ang pagkapropeta is a vocation. Bukasyon ang kanang pagkapropeta, tinawag sa Ginoo. So, ang word nga nabi emphasizes the person of the prophet. Pagkatapos sa Griego nga pulong, gigamit ang prophetes. Word nga prophetes, abot ipasabot, emphasizing the work or the job of the person nga gitawag pagka-propeta. So combining the two, ang propeta pinili, tinawag sa Ginoo alang sa usa ka buluhaton, o ang iyang buluhaton is spokesperson siya sa Ginoo. So siya maoy tigsulti, siya maoy tigtaho, siya maoy tigpahinumdum, siya mao ang tigpamaba sa Dios ngadto sa katawhan. So beginning in the Old Testament hangtod sa atong panahon, ang prophet is a person called by God to be his spokesperson. Sa karaang kasabutan, ang usa ka propeta magtrabaho diha sa templo, ang usa ka propeta magtrabaho diha sa palasyo. Mabitaw makadumdum mo, sa panahon ni Haring David, adunay propeta nga nagtrabaho didto sa palasyo ni David aron magpahinumdom sa hari kung unsa ang kabubuton sa Dios. Si propeta Nathan didto nagtrabaho sa palasyo. Unya karon kining propeta mudawat siya o dawato niya gikan sa Dios ang iyang pulong. So receives from God unsay iyang isulti. So ang tinuod nga propeta gikan sa Dios iyang dawaton, and God reveals to the prophet his will through a prophetic vision. Mo nang adunay mga panan-awon ang mga propeta, unya God grants the prophet the wisdom to interpret unsa ang vision, and then God grants the courage to this prophet to proclaim his words, to proclaim his will to the people. So maingon ana ang propeta karon mao na iyang trabaho. So ang propeta tigsangyaw, tigtudlo, bisan man og ang mga tao mo resist, mao na iyang buhaton. Ang propeta nga tinuod mao nga dili siya magpanuko sa pagsulti, sa ipasulti sa Ginoo, even though sometimes ang hari, sometimes ang mga lumulupyo dili maminaw kaniya, even if sometimes pagbantaan or kanang i-threaten ang iyang kinabuhi. That is sometimes mahitabo sa propeta. Usama kang propeta Jeremias. Si propeta Jeremias daghang kay banta o kanang hulga sa iyang kinabuhi. Apan ang propeta nga tinuod magsalig lamang o musalig lamang siya sa Ginoo nga mao'y nagtawag kaniya, o kaniya nga nagsugo kaniya sa pagsulti. Ang gisaligan sa propeta ang Ginoo nga nagtawag o nagsugo kaniya. Bisan og ang mga tao mo react, bisan og ang mga tao dili maminaw, bisan og siya patyon, ang tinuod nga propeta dili muhulong sa pagsulti sa gipasulti sa Ginoo. Mao nang atong ginabasa sa Old Testament kanang mga book of prophets, mao na sila diha. Bisan pa man og sila gukdon, bisan pa man og sila ipamatyon, but they continue to speak. That is the true prophet. Now karon, ang opposite pod niya, ang opposite aning gitawag natong tinuod nga propeta, kanang gitawag nga mini. Ang mini nga propeta, mag-alagad gihapon siya diha sa palasyo, mag-alagad gihapon diha sa templo,
apan ang iyang mga pagpanulti dili na muhaom sa kanang gipasulti sa Ginoo. For example, ang kaning maong propeta tungod kay doon na siya self-interest, doon na siya kahadlok, musulti lamang siya kung unsay ikalipay, unsay ikahimuot sa hari o sa mga tao. So mahimo siyang fake prophets or kanang bulaang propeta tungod kay ang iyang isulti dili man ang gipasulti sa Ginoo. Kumbaga ato yung kanang lubag-lubagon bitaw ning pulong sa Ginoo aron nga muhaom sa unsay gusto nga madungog sa hari. Which is mao po na sa akang panghitabo na to karon, atong lubagon ang pulong sa Ginoo aron muhaom sa atong gusto, which is not true, which is not correct. Dapat ang pulong sa Ginoo tugutan nato nga mosulti kanato og kita maoy mobag-o sa atong kaugalingon. So kita nato nga ang false prophets mosulti unsay gusto sa hari, unsay gusto sa katawhan. So mao na siya ikaduha, ang false prophets pod mosulti siya kun unsay makaayo kaniya. Dili siya mosulti kun unsay giingon sa Ginoo kay musulod ang kahadlok nga siya patyon. Busa musulod diha ang mosulti siya sa sumala unsay madungog sa mga tao, unsay gusto nila, mao nang usahay kana bitong ato lang palapalahan ba, ato lang kanang atik-atikan ng mga tao kay ana aron ka sila ganahan. Kunya kung ganahan ng mga tao, ang false prophets will receive more benefits. Financial benefits, food security, o uban pa, o kanan diya position diya sa kingdom. Mao na siya ang mahitabo. Apan, kung anang daghang mga false prophets, ang mga tao magpuyo sa dili sakto nga kinabuhi. Mao na nga ang Israel, if we look back the Bible, the story in the Old Testament, many times that they were punished. Many times that God allowed them to be conquered by other countries. God allowed them to become bihag, no? Mga bihag sa laing mga nasod. God allowed them to experience suffering in other countries. Nganuman, tungod kay wala man sila mupuyo sa kabubuton sa ilang Dios nga si Yahweh. Kisa may nagkuan ani, ang mga propeta wala na mutingog in behalf of Yahweh. Ang mga propeta instead mitingog, misulti in behalf of what the king likes to hear and what the people likes to hear. So mao ni karon nga ang false prophecy will lead us into damnation. Ang true prophecy will lead us to the right way. So mga kaigsunan, mao na nga ang simbahan, kita mga tao nga mga nagtuos Ginoo, we are chosen prophets of our time. Rinomdome sa pagbunyag nato, gihidhiran taan ng lana. Kanang lana nagpasabot nga you are a chosen prophet, you are a chosen priest, you are a chosen king. Kay ang hidhiran ra manggod ng lana sa Old Testament, ang sa Biblia, ang hidhiran ra gyud ng lana, king, prophet, and priest. So, sa pagbunyag nato, gihidhiran man taan ng lana. But ipasabot nga ikaw nakaambit sa pagkapari ni Kristo, pagkapropeta ni Kristo, o pagkahari ni Kristo. So, kanang tulo naambitan nato. So, we are now the prophets of God in our contemporary time. So, ang ato karon is to speak to the people what God wants. Dili kay to speak to the people what they want to hear. Mo na karon nga kumusulti ang simbahan, mahitungod sa mga fake news, ang mga tao masuko sa simbahan. Kung musulti ang simbahan mahitungod sa election, ang mga tao masuko. Kisa man ni mga tawhana, mo ni mga false prophets, perhaps we are part of them. Kisa man siya inyo nasuko sa simbahan kaya mag-issue og pastoral letter ang CBCP. Kadumdum ko sa una diri,
na usa na makakauban nga batan-on nga pari. Gibasa niya ang pastoral letter sa CBCP about election. Pagkahumag misa, giduol sa og nasuko ang parokyano. See, we are part of this false prophecy because we only want to hear what we like to hear. But God speaks to us through the prophets even if you don't like to hear. So mao na siya nga pagbantay ta mga igsuon kay ingon bitong Ginoo, pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Kay basin kita mabiktima og mahimo pud tang mini nga propeta. Kay as if the church cannot speak what is happening around. It is as if we don't like to hear the church speaking about politics, speaking about these issues in our time. No, prophecy is to lead us to the right path. Mao na even kaniadto ang mga propeta patyon gyud na ay usa ka propeta gipatay diya sa altar sa templo. Mao pod karon. So mao nga igsuon magbantay ta kay gipahinumduman ta sa Ginoo. Mini nga propeta o tinuod nga propeta. Ang mini nga propeta dili gusto nga mosulti og unsay ikasuko sa mga tao. Ang tinuod nga propeta musulti unsay buot sa Ginoo, bahala og ang mga tao di mutuo, bahalag ang mga tao masuko niya. Mo na the church, we as church member man ta sa simbahan, we are prophets. Speak what is truth, stand what is truth. Mo ni atong challenge nato isip usa ka simbahan nga gisangunan sa pagsangyaw sa kabubuton sa Dios. Manindog kita og atong